Yun sa lingkuan guys. Tulungan sa durian guys. May dako na kayo guys oh. Durian. Limpiyuhan ng punuan. Ano sa durian guys ay oh. Kayong durian guys. Hati pa ni mamunga guys. Durian. Kuanin nga durian guys, puyat. Oh, ako na. Yan ni ka pila ka tuig ni humunga na ni guys. Ini may balaan guys, humunga na ni. Dako na oh. Itong ba na itong kanda, ba na itong sagbot. Ang limpyong punuan. Ay dako na. Okay guys, thank you for watching guys.